Nga nung isunod nato kining Ruach HaKodesh o pagto nato sa balang espiritu, kaya importante kay ni siya. Kaya sumpay ni siya sa John 3:3, di ba? Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of heaven. Ito pa, wala tayo standard ani. Kinahanglan mo apas dito sa standard. Kinahanglan mo apas dito sa requirements sa Elohim. Na ang pagsulod sa kingharian, kinahanglan na tao ka pag-usap, na tao ka sa tubig, o na tao pag-yug ka sa espiritu. So, muni ka lang gitun nato ang Ruach HaKodesh or ang balang espiritu. So, diri ninyo, taas-taas din siya na topic. I hope nga masaulog yun ninyo ni kay mo ni pinakanindot kayo nga topic kung saan nato paglakaw nga madaugon. So munang tula nato ning Ruach HaKodesh. So diri ninyo ni makita kung kinsa nang inyong kaistorya kanunay. Kinsa nga sige hunghong ninyo kanunay. O diyan na ninyo ma-discern. So mo ni nga ato gining tun-an taas-taas din siguro mga pila ni ka Shabbat na tuntunan. Dayon ang next ani kay power man ni Holy Spirit. Next natong tun-an is spiritual warfare. So makigubak na ta. Kung mo nang kinahanglan tagahom mo ni siya. Okay. Ato ning gitun-an unsay atong mga objectives. Sa mga objectives, atong mga purpose o katuyuan nganong nagtuon ta ning subject about sa balang espiritu. Unang-una is to increase gratefulness for Elohim's goodness being given the Holy Spirit to help us. Nato pa di ay aron nga magpasalamaton ta sa atong amahan sa iyang kaayo nga gitagaan ta og balang espiritu aron sa pagtabang nato. Kani adto sa Daang Testamento pinili ra gid kayo ang mga binuubuan sa balang espiritu, di ba? O katulang si Abraham, o katulang silang Moses, silang Joshua, katulang silang David, katong mga propeta, pinili ra gid kayo. Pero iabot gid ang panahon sumala sa Joel chapter 2, 17 to 18 nga on the last days I will pour out my spirit upon all flesh. So mo ni karon ang pagbubo sa balang espiritu dili na sa elder lang. Tanan bubuan na gid niya. Kaya nga no, aron matabangan ta, unsaon pagduol niya, unsaon pagsimba niya, unsay mga pag-ampong nga kahimutan niya, unsaon ang pagtuman sa iyahang katuyo at kabubuton. So tanan pinaagi ra gina sa Ruach HaKodesh. Muna ang tao gali nga dili binubuan aning balang espiritu, lisod kayo mamiting sa John 3:5, di ba? Sa John 3:5. Unless naman be born of water and spirit. Nang matawag yung ka sa espiritu, buong pasabot, matawag yung ka sa kinatibukan sa balang espiritu. Aron makasulod ka sa iyahang pingharian. So actually na ako topic di ba nakita naman ninyo siya. Mo ni siya ang illustration sa broken man. O man man tong sinful nature, di ba? Dayon mo ni napo mo binikulang untan isa, pero ang broken man kinahanglan mabuwak-buwak gyud ka. Kay aron nga ang Ruach HaKodesh hitabo musulod gyud siya nimo diha. Siya gyud na mo control sa imong kinasuluran. Okay. Mo na ni karon ang mahitabo sa dihang naanay Ruach HaKodesh sa imong sulod. So nakita ninyo dire, di ba sa illustration nato, sa dihang gidawat nato si Rabbi Yeshua, kani atong patay nga spirit nabuhi ni siya. Nan, sa iyang pagkabuhi, kinahanglan siya o kining magtatabang. Kining atong espiritu kinahanglan ni siya magtatabang, mao ni ang Ruach HaKodesh. Mao ni siyang musulod ni siya sa atong kinasuluran aron tabangan niya ang atong spirit. So nakuha nato, mao ni ang tuyo. Being given the Holy Spirit to help us. Tabangan pa niya. Kung bitaw ng, di ba nakita ninyo, nga sa katapusan unya sa atong pagpanuktok ngadto sa iyaha, may mo dayon ubang mga tao nga, nanuktok na siya. Dayon, may mo na dayon nga, agalon ni anak ko. Dayon dayon ka sa agalon nga, paano ko kailan nimo? Ano mo siya kailan nimo? Kaya nagingon diri ang pulong, di ba? Klaro kayo, nagingon diri not everyone who says to me, Adonai, Adonai, or Ginoo, Ginoo, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. But he who does the will of my Father in heaven. Sa ato pagkanin, kinsa to naghimo sa kabubuton sa amahan sa langit, nahaana siya sa gahom sa balang espiritu. Ang kabubuton sa amahan, naa sa balang espiritu. Nan kung magpakontrol ka sa balang espiritu, makatuman ka sa iyang kabubuton. Kung bita na uban, di-reject ng Ruach HaKodesh, kanya namuhat, nagwali, naghimo og mga milagro, pero sa katapusan di ay, sa sumada di ay sa pagatubang sa Elohim, wala siya maili. Klaro kayo ha? Yan, ingon diri, naging pamagali. Many will say to me in that day, Adonai, Adonai, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name? And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice maliciousness. So, duha ko ni paingnan.
naapoy nakadawat sa balang espiritu, na naay mga milagro, naay mga probesiya, pero ang iyang pagpamuhat, dili gihapon uyon sa kabubuton sa balang espiritu. Unsay good na ko kasabot? Nakadawat sa gasa sa balang espiritu, labi na sa probesiya milagro, pero ang iyang pagpamuhat, dili gihapon sa kabubuton sa balang espiritu, iyahang kaugalingong pagpamuhat. Warning po na siya. So, mawito na importante kayo nga makuha gyud nimo ang kinaiyahan, ang purpose sa balang espiritu sa atong kinabuhi. So mo na yung diri number 1 nga objectives is being given the Holy Spirit to help us. Ikaduha, to allow the Holy Spirit to control us. Ato pa ang balang espiritu sa imong pagpamuhat, sa imong paglakaw, ingon nga na binuak na ka, isulod na kaniya, siya mo control nimo. Humingon tag dili ko magpakontrol ka sa balang espiritu, okay kayo na. Munang sa atong pagpamuhat, sa atong paglakaw, diha kang grabo ni Yeshua, kinahanglan control gyud ka by the Holy Spirit. Ngano man, makita nimo nga ang manifestation sa balang espiritu, na siya peace, na siya joy, na siya self-control, na siya gentleness, na siya goodness. So makita nimo ang tao nga nagpailalom ug napakontrol sa balang espiritu, ngano man, dinamhan siya sa kalipay, dinamhan siya sa kalinaw, dinamhan siya sa gugma, dinamhan siya sa pag-antos, dinamhan siya sa gentleness. So makita kanimo ning tao galing nga walay gugma ang natural, unsa may nagkontrol sa iya, ang ihapang tawhanong kinayahan. Makita niyo ning tao nga dili malipayon, dili malinawon, kinsa nagkontrol niya, ang ihapang tawhanong kinayahan. Pero kung makita na nga bisan inani atong pagkinabuhi, kita ninyo nga kung sa man mo diha sa bukid nga, kung sa tawhanon lang ha, wala gi kalipayan. Na-notice ba ninyo si John the Baptist o si John the Beloved? Si John the Baptist tuwa siya sa wilderness, malipayan ka siya dito. Si Yohanan the Beloved nagibutang siya sa Patmos Island, kanang Patmos Island, muna ilang labayanan sa mga Pinristo during sa time sa Roman period. Dito ka ilabay sa usa ka isla nga pagkamingaw kay tanan. Survival lagi imo ha. Pero nganong makita nato nga si Yohanan the Beloved, ni survive man siya. Gani dito ko manggal kipadayag ang libro sa pinadayag. Tungod to sa walang espiritu nga nag-take control sa iya. Mao po na siya. Bisan pag-asa ta iplastar, bisan pagkamingawan o bisan pag-asa, basta gikontrolar ka sa balang espiritu, nahaagid ang kalinaw, na ang kalipay, nahaagid ang katagbawan. Okay, nakuha na to. So muna ikaduha nga objectives to allow the Holy Spirit to control us. So nakuha ninyo, makita po ninyo ang mga tao nga ginaman sa balang espiritu. Makita ninyo ang manifesto sa mga tao po na walay balang espiritu. Nga maura ba gini rejected kaayo nga patulunan sa mga kasimbahanan. Nakuha ninyo. Okay, ikatulo, the desire to walk in the Spirit at all times. Sa tanang higayon sa atong paglakaw, kinahanglan, acknowledge you kanya, di ba? Proverbs 3:5-6, o kanang acknowledge Him in all your ways and He shall direct your paths. Kanang directing sa atong paths, kanang siya mo mugiya sa imuhang lakang, ang balang espiritu mo iyang gipadala aron nga makasubay gyud ka sa kahimutan sa amahan sa espiritu. So nakuha na to. Mo ni to walk in the Spirit at all times. Sometimes failure gyud ta, kay ngano man. So sahay madala ka sa atong tawhanong kinaiyahan labi nagmasuko ta. Or labi nagnaatay mga kanang intention kay atong kasing-kasing ba nga gusto kini mong kabuton, mga pangibog sa mata, pangibog sa lawas, unya ang balang espiritu mo tay control ta siya nimo pero tungod kay dako ang kaimong kabubuton. So mo nang mapili sometimes ang pamuhat sa balang espiritu tungod pud sa imong kabubuton. So mo ni importante diri nga sa dihang nagpailalom ta sa balang espiritu, una gyud nimong i-geared up, sa nang geared up kan imuhang higtan gyud ang imuhang kabubuton. Kung asa nimo siya ipasunod sa tawhanon ba nimo kinaiya o sa giya ba sa balang espiritu. Mo na ha. To desire to walk in the Spirit at all times. Ikaw pa, to be perceptive of Elohim's direction. Ano sa manang perceptive? Sa perceptive sa siya kanang imuhang makuan ba ma-forecast, sa tawag kanang forecast. Kini matagdan nimo o makita nimo ang direction sa Elohim sa unahan. So mabitaw nang sa atong mga lakaw, kinahanglan importante gyud kayo nga nakadungog ka sa balang espiritu. Kay wala ka kadungog sa balang espiritu, nilakaw ka, ang imuhang lakaw failure gyud siya. Nya, labi na gyud. Ako sa akong during sa akong mga times nga nagpailalom ko ni grandma, siyempre natural. Ang inamang ito siya. Kung naay mga mission ay mga lakaw, so mangutana siya sa Elohim o kinsa ipadala. Halos-halos makwalify gyud kung ipadala ko sa mission. So muna ako pod nga kanang trabaho sa pagmission, kampante ko.
unang-una direction sa elder. Ikaduha sa akong kabahin, kita lang maglakaw po ko nga diha sa balang espiritu. Kaya aron na akong mission, wala gi failure. So mo bitaw na nga sa mga mission, ako yung barugan nga rules, no diversion along the road. So ibot pasabot. Kung unsa imong mission, straightforward ka. Eh naagali kay diversion, na-quench nimo ang guidance sa spirit. So mo nang once na naa kay mission, target kita sa imong mission. Wala ginay hapit-hapit. Mayon ka, for example, bato kag sampuan ka imong pamilya to dito sa Iligan. Mayon ka nga hapit sa akong pamilya dito kay bisita sa ako. Ang puntos man ani inani, ayaw sa kapit dito. Unaha sa tuwing mission sa Sambuanga, pag kumani mo mission sa Sambuanga, ayaw na ka mapit. Kaya nga naman, kung unawag galito ni mong mission, kiba na to sa imong instruction. Pwede kang ma-diverted, pwede kang mawala sa guidance sa spirit. So nakuha ninyo, sumuha ng naagal yung mga mission, unaha sa ganang mission sa Elohim. Mo nag-ingon nga, seek ye first His kingdom. Unaha pagpangitang yung gingharian, ang iyang pagkamataro. Kung saan pasagutan ng gingharian ng pagkamataro, mo nang iyang kabubuto. So once na mauna na ito mong pangita, matingala ka kay sa din mo yung kakaba Elohim, humanam ako sa kong mission, pwede ko mong bisita. Natural, wala diligin mo, balibat siya baling di mo anak, ano man, accomplish naman kasi mission. So mo nag-ingon, all these things shall be added to you. Kung sa to, ay yung pagbisita sa iyong parente, ang panginhanglan mo, para man dito pagtagod sa iyong parente. So yun na siya. Sa dihang, una ni mong na-accomplish ang kabubuton sa iyo. So importante siya iksuon nga, na-agyod tay Ruach HaKodesh, no? To be perceptive of Elohim's direction. Kaya minakaroon sa tuwa, o na ako may gipialan nga mga elder o mga nangulo. So siyempre kami, di mo po may makahatag ng direction kung unang-una wala kami sultihi. So muna, ang structure sa guidance, nakita na ninyo iksuon, dili ni siya disorder ang structure sa Elohim. Gikan sa Amahan, Father, dayon ngadto sa Son, dayon ngadto sa Holy Spirit, dayon ngadto sa Elder, mga gifted ni siya, ha? So, dito sa sunod dayon, dito na dayon sa mga fellow worker, dayon believer. Dili na pwede nga sa mga instruction mag-una gitong diri. Posible po nga naigamay instruction or obedience sa nasa ubos. Pero sa mga direction of instruction, start yun niya sa kinsa gito'y i-appoint sa Elohim na nangulo. Kaya nga naman, magkinangin sa niya, accountable ang nangulo. So muna, importante yun siya na structure. Dili gina nimo pwede nga imuhang kasi tawag na, bypass ka. Nga, ngayon ka, nakadin sa ubos, di na ako manangit na iligay, mag-luto na tugutan, madirect na lang ko dito. Nakaroon kay, dili nga po na nimo pwede, kaya na may giapon ng Elohim nga mga nangulo, so kinahanglan nagyud kayo sa mission, magiging sa pulong nga, sa meeting one another in the fear of Elohim. So, pag-confirm na lang, kung naakay na doon ka na iya sa Ruach HaKodesh, natural, ang elder nga ginihan sa Ruach HaKodesh, ito na mo confirm, yes or no. So, nakita ninyo. So, munang, arong sure ball good mo, importante, nangonsulta yun mo ani mga nangulo, kaya naman, kanang hasa na sila sa mga guidance. Kaya sa konta, eksperensyado na sila sa working sa walang espiritu. Eksperensyado na sila sa mga pamuhat. Eksperensyado na sila sa mga failure o dili failure. So, nakuha ninyo? So, muna ang kalainan. Unang kami, siyempre, nasi grandma, ang pailalog yun niya, ano man, mas sinati man siya sa paglakaw sa espiritu kaysa mo. So, muna nga, sa diha nga mo, nang hit me, pwede ba ni te? Mag-reserve po na siya o ang imuhang movement, tumong sa imong movement in the spirit, na approval. Pero galing, dili na siya in the spirit, dahil nakahang kapagkasol. Nakita man ang imuhang inner motives. Nga ang imuhang inner motives, example, ang imong pantalla, wala na kagaglakaw sa spirit, pero ang sa kinasuluran nimo in the flesh day ka, pwede ka tubagunyat, no? Isa pa man sa kabalit imong rason. Kung ang dangatan sa imong kinasuluran, dili mo distraction. Dili na siya mayores. Pero bisan pa umingkad sa physical, wala kay mga ingon nimo mga daghang kagdason. Pero ang imong motive in the spirit, adunay kalambigitan sa pagkamataro. Ngayon na siya. Okay, approve na. So nakuha ninyo? So muna siya ang structure. So muna dili ka pwedeng bypass. Otherwise, kung bypass ka o magkasikret-sikret ka, imuha lang ani. Pero para yun, safe ang inyong biyahe, safe ang inyong lakaw, pag-submit yun mo. O safe ang inyong biyahe. O for example, nakadungog yun mo, minsan pag nakadungog mo, naabang yung tayo structure. So naagay sa meeting. Diba sa tuwa diri? Mingon na lang ang kuha na. Sige na lang kay
build up naman imong plano. Dili naman siya mabadlong pa o di naman siya makoleksyonan. So mingon na lang ka no, sige. Nakaw na lang no. Pero mingon ka nangay ikaw kanang instruction direction, so natural ang mga nakauna aning bahina, muhatag gyud na siya sa mga advantage o disadvantage. Muhatag siya sa maayo sa dili maayo. So I hope nga makakatun raw niya mo na. No? So muna nga ang instruction of direction, unang-una naagi na sa power sa walang espiritu. So dili po atong topic ani, dili lang ingon nga matinudloan niya ni, kundi kitang tanan. Eh kung kamong tanan naglakaw sa walang espiritu, ay one mind gyud ta. Di ba? O mo nang one mind, one faith, one baptism. O sarag ito mo, usay tumong ani, langit. Ay nga naman, ang Ruach HaKodesh gikan sa langit. Ang amahan natuwa sa langit. Si Rabboni Yeshua nga niya sa kalibutan di atog langit. So natural, ang iyang tumong aning balang espiritu, dadon niya inuhang kalag og espiritu dito sa langit. Ibilin ang lawas, ngano hawag ikaning lawas sa yuta, mo nang ilubong sa yuta. Pero naay mga tao nga bisan pa sa ilahang pagpahimuot sa ilang nga napuno sila sa balang espiritu, ang ilahang lawas mismo wala nagilubong sa yuta. Isang example. Si Enoch ug si Elijah. Si Moshe gilubong pa siya. Pero wala nakabalog asa si gilubong. So pwede po na, ingon si Rabboni Yeshua, na ay uban kaninyo nga dili na makatilaw og kamatayon sa iyang pagbalik. Kana kung ang imuhang spirit nilukop sa imuhang kalag ug nitakod pag yun sa imuhang flesh. Kani mo kung flesh nato igsuon mo na yung tawag na anong mauban na siya kay niabot na siya sa level sa spiritual body. Ha? Dili na siya spiritual man, spiritual body na gid siya. Yun yung imuhang lawas nakaabot na gyud sa level sa espiritu. Natakda na gid siya. Muna, ato si Elijah o si Enoch, niabot sila ng level. Okay, so nakuha na ito din muna itong objective sa to increase gratefulness. Aron na mutubo ang itong pagpasalamat sa kaayos sa Elohim, nagitagantag balang espiritu ang pagtabang nato. Una niya ha, to help us. So, dili na mangbuta ni ingon nga kanang kakuyan pa ka. Basta na ang Ruach HaKodesh igsoon, sa iyon ra kayong pagtuman, nga naman, naay mo tabang. Naay mo control, naay mo tudlo, di na ka mag-isod pa pagsulbad sa problema, ano, naa ang magtatabang. Muli siya, no? To help us, control us, move at all times, o napagigay direction. So once na nakatuman ta sa iyang kabubuton, one day niya, mahuman ka sa pagtuman sa kabubuton niya, abot na sa kapunuan, matubang niya ka sa ang Rabboni Yeshua. Di na kanya ingon nga, I never knew you, depart from me, you worker of iniquity. Di na kanya niya, ingon na kanya, welcome, good and faithful servant. So mo ginatong tumong. So pagkasayang naman lang, di ba? Sa tibuok nimong katuigan daghan na kay kagbiyaan, gibiyaan nimong pamilya, gibiyaan nimo ang tanan. Tungod lang kang Rabboni Yeshua niya karon, pagkakatapusan ay disqualified ka. Pagkaluoy nimo. So kinasugod naman nimo tong mga kasakitan. Hala, pauyo na lang sa balang espiritu aron sigurado gyud ang imuhang destinasyon. Sigurado gyud ang imuhang final nga pagatubang sa Elohim, dili gyud kanya i-disqualify. So nakuha na to. Ngunang diri sa to ako mismo, kung naamang galing ma-disqualified, ako yung unang ma-disqualified. Kana ako maglakaw sa spirit. So munang nagtudlo ko ninyo, kaya nga naman, sigurado po kung hindi ko ma-disqualify, nga naman. Kung napauyon ko tanan sa tanang higayon sa balang espiritu, wala na po napasabutod nga sa tanang higayon, wala naging ko yun, nabay ako. Diba? Nabay ko makita po niyo say, napa po ko yung mga komedya. Sa tawhanan na lang to nako. Pero in the spirit level, sabi ninyo, ang Ruach HaKodesh, naapod na siya mga pagpakatawa. One day, makaabot lang yung mga na. Nagitawag og rejoicing in the spirit. Naamang gali language in the spirit, naapoy kanta in the spirit, naapoy dance in the spirit, naapoy walk in the spirit, naapoy rejoicing in the spirit. So, pagkadaghan. Ha? Okay. So, atong basahon, kining scripture, kabalo naman tani, Romans 3:5, no? Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of heaven. Then sa Acts 5:32, okay, pakibasa ko. Kami mao'y mga saksi ng mga butana, maingon man ang espiritu nga balaan, nagihatag sa Elohim kanila, ng mga nagasugot kaniya. Okay. Actually, igsoon, ang Ruach HaKodesh, ihatag ni siya, ni Abay Elohim, niya itong unsay qualification, niya itong mo, obey. Ang kinsa, kang Yeshua. So, sa ito pag-gift na siya. Kung dili ka mo obey ni Rabboni Yeshua, di katagaan sa balang espiritu. Pero kung obey ka ng Rabboni Yeshua, tagaan ka sa balang espiritu. Okay. So Romans 8:1-7, kamo nalay basa na. Makita niyo diha, taas-taas man nga verses, no? So meaning that there is therefore now no condemnation to those who are in Rabboni Yeshua, who do not walk according to the flesh, but according to the
Spirit. Makita ninyo diha ang gisalaysay diha igsuon ang paglakaw sa unod ug ang paglakaw sa spirit. Ang naglakaw sa unod dili makahimutan sa Elohim. Ang naglakaw sa spirit kahimutan sa Elohim. Ang naglakaw sa spirit may ingon na those who walk in the spirit are sons of Elohim. So klaro kay mainhan gyud nimo mga tinuod gyud nga mga iya sa Elohim kay naglakaw gyud sa spirito. Naglakaw gyud sa giya sa Ruach HaKodesh. Tungo ni ha. So kamo na lang malandong ana kay taas-taas man na siya. So ato na lang ning proceed na lang ta og unsa gyud ning balang spirito. So ilailahon gyud nato ang balang espiritu, kinsa siya, unsa iyang makinaya, unsa naa niya, unsa iyang mga daghang grasa, unsa iyang mga prutas, no? Unsa iyang mga kasiluan, ha? Di ninyo masilo biya kuning balang espiritu. Ato nang tunan niya. Okay, who is the Holy Spirit? Sa Acts 5:3-4. Apan si Pedro ningon kaniya. Ananias, doon sa bang nadimonyohan man pag-ayo, tanas ang imong kasing-kasing, aron imong makakan ang Espiritu Santo, ug imong buhaan ang halin sa yuta. Daw na pa kini ibaligya, dili pa kini imo mang kaugalingon. O sa gibaligya nan kini, dili ba imo man ang pagbuot, kung sa imong buhaton sa halin ini. Daw sa magayon na imo mang gilaraw kini buhata, sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan dili tao, dili ang Okay, notice ninyo sa verse 3, ningon diri ang pulong. Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Di ba? Sabi siya pa ni, Ananias, ngano man nga imong gitugutan si Satanas, nga musulod si mong kasing-kasing aron sa pagbakak sa balang spirito. So, dimension ang Holy Spirit. Then sa verse 4, nag-ingon diri, why have you conceived this thing in your heart? Anong imo maning conceive imo hanggi taguan si mong kasing-kasing? You have not lied to men, but to Elohim. Wala ka mamakak sa tao, kundi na makak ka sa Elohim. So nakita ninyo diri, asa man di ang bakakan aning Ananias. So natural, ang yang gibakakan ani ang balang spirito. Nan kinsa man ning ingon diri nga wala ka mamakak sa tao, namakak ka sa Elohim. So usaray gipasabutan ni. Kinsa ning Elohim dinhi? Ang Holy Spirit. So sa ato pa, unang-una di ay, who is the Holy Spirit? He is Elohim po siya. Ano makayo tag Elohim? Spirit sa Elohim. Spirito siya sa Elohim. So, asa gikan ng spirit? Gikan sa Elohim. So, natural, Elohim gyapon siya. Namakuha ninyo, di ba? Naging bitaw dito sa pulong. In the beginning, Elohim created the heavens and earth. Di ba? Then yun po dito sa Genesis 1:26, let us make man in our image. Unsa nang word na us? Kanang word na us. Ningon siya, himuon nato ang tao. Let us make man. O as, pasabot anang as igsuon, dinira na ang amahan, dinira ng father. Naa siya ikistorya ni. Kinsa niyang kaistorya? Ang son. Kinsa niyang kaistorya po? Ang Holy Spirit. So munang tanawon dito sa Proverbs 8, nag-ingon dito nga si Rabon ni Yeshua, naglingkod siya asa. Sa tuo sa amahan. Isa ito sa pikas. Ang Ruach HaKodesh. Sa ito pa, kanang silang tulo, nag-communicate na sila. Nag-meeting na sila. So, ang explanation ang Nixon, ang una ko naging ang father. So, ang father, naghimo siya anak. Anong yung nagbigatin son? Sino yung nagbigatin? Bigatin ng, from the word na nga, bigat, gikuha ba? Sa ito pa, nga po, muni, ang amahan. Oh, powerful man siya, gikuha siya o kaugaling niya, sulod niya. O muni, ang anak. Then, ang spirit, sa iya harap kong kinasuluran. Iya hapong gimugna. Pero naay power na sila. Natural, Father, pinakagamhanan dito siya, di ba? Oh, kita man yung structure ani Father, Son, and Holy Spirit. Kini sila, nag-possess ni sila of the same power. Pero naamang mas labaw. Di ba? Ang Father. Tingnan no, unsay nakalahian sa amahan o sa anak. Di ba? Ningon dito nga, bisan ng anak, wala kay balog. Kalos sa siya ipadala sa amahan. So sa ito pa, limited siya. Mismo ang Ruach HaKodesh, wala po kabalo anak. Oh, kaya nga no, si ang son, si Rabon ni Yeshua, musulti siya, sumalak sa nadugan niya sa amahan. Then ang balang spirito, musulti po niya, sumasay madugan po ka, Yeshua. So natural, kaning tulo, connect na siya, connect. Wala na disconnect. Harmony na siya, pero naagli labaw. Nungumitan ng mga uban na, dili binang anak, dili binang, ang amahan, pinakalabaw. Natural, pinakalabaw yung amahan. Pero wala nagpasabot nga ang amahan labi atong iubi. Diba? O, di mo manggali ang pulong nga
Ang bautismo ceremony siya, ningon dito ang pulong nga, ang ningon kaningon, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Hear him. Diba? So, ito ba, wala nang ingon na, ako rin yung paminawan na, kaya ako rin aman, ako yung pinakalabaw. Nag-iwan ba nga man na, wala. Paminawan ninyo siya. Nang karon, sa dihang, nisaka na ni si, ang son sa langit, ipadala sa amahan ang Ruach HaKodis. Nang karon, ahan ang butang maminaw. Dito na butang maminaw sa Ruach HaKodis. Oh, mamatayon dire, hear Elohim's instruction through the Ruach HaKodis. So, sa ito pa, who is the Holy Spirit? Elohim po siya. Okay. Next, John 14:17. Mao ang Espiritu sa kamatuoran, kag kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya, di makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya. Kay siya nagapuyo man uban kaninyo o maanha siya sa sulod ninyo. Okay, ba? Unsay power sa Elohim? Ingon dire, mo kini Espiritu sa kamaturan, whom the world cannot receive. Sa ato pa ang tawhanon na kalibutanon, dili gid kadawat sa Ruach HaKodis. So mutudlo magalit ang Ruach HaKodis niya, dili gid makadawat. Ayo na lang mo i-system na naman. Kalibutanon na ang tao. Sa ato pa makadawat ulit sa Ruach HaKodis, katura din nagtinguhang mga langit nun. Okay. Dayon ay sumpay dire. The world cannot receive because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. Kisay basabutan ni. Ang Ruach HaKodis mupuyo uban ninyo. Makig-uban ninyo. Ato pa dili ni siya monster. Ang Ruach HaKodis persona po ni siya. Di ba sa Katoliko natay ito, usa ka Elohim sa tulo ka personas. So ang Ruach HaKodis is person dia po ni siya, may person. O sa tawhanon pa naay hunahuna ay pagbati na atanan. Nakuha ninyo? So ang who is the Holy Spirit, he is a person. Capital P. Diba? May itag person. O. Tao. O. Ni-possess niya po niya sa kinayahan sa tao. Galing lang, ang nakadiferensya lang kay unsa siya sa lang punis. Balaan. Kita, dili pa. O. Notice ninyo, sa atong kinasuluran, na ay nahinlo na, nabalaan na. Pero, ang mission man gud aning spirit, hiluan niya ang imuhang kalag. Kay kining kalag mo importante nga madala niya ngadto sa Elohim, di ba? James 1:19. Oh. Ibasura ang tanang kahugaw ug dawata nga mapainugsanon ang pulong at nga alang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang tinuod nga tawo igsuon kining atong kalag. Kining kalag mo ni mission sa spirit nga muuli ngadto sa langit. Then kay ang spirit gamay man, musulod pa gid ang ruwak. Oh. Muna mutabang siya nimo aron nga madali ang proseso nga makulipay ang atong kalag ngadto sa langit. Nakuha ninyo? Kamo ni is a person, tao po siya. Pero balaan. Okay. 1 Corinthians 3:16 and 6:11. Okay, pakibasa ko. Wala ba kamo masayod na kamo templo sa Elohim kung na ang Espiritu sa Elohim nagapuyo diha sa sulod ninyo. Okay, kinsa siya dinhi? He is the Spirit of Elohim. Okay, Espiritu siya sa Elohim. Gikan siya sa Elohim. Sa ito pa, ang Holy Spirit, Espiritu siya sa Elohim. Di ba ang Elohim Spirit na? Pero ang Noah, Espiritu siya sa Elohim. So, sa una niyo pag-imagine. Ay, di nato makakuha tayo ang spiritual understanding kung nata sa physical, pero naana ka sa spirit, makuha gid kayo ni, masabtan din nimo ni. Gani ang atong kalag igsuon, abi nimo kinatong kalag. Daghan kayo siyang dimension, daghan sa kwarto. Nakapuy-an sa maayong espiritu sa Elohim. Example, kanang gitawag natong kalam, spirit na siya. Kanang knowledge, spirit na siya. Kanang pagto, spirit na siya. Mupuyo na sa sulod sa atong kalag. Kining atong kalag, pagkadaghan kayong kwarto, anak. Di ba? Makita niyo, ang atong body is a temple of Elohim. May kag temple, daghan na siyang compartment. Daghan siyang kwarto. Musulod ang mga spirit dinhi. O ito nang si Mary Magdalene, nagawsan siya og pila ka spirito. Pila ka daw tang spirito ang nigawas kang Mary Magdalene. Miriam o Magdala. 7 ka daw tang spirito.
Ya, katong mga espiritu, mga general to. Katong legion. Di ba? Katong sa matong legion to, demon possessed ba? Ingon si Rabbi Yeshua, kinsa imong ngalan? Ingon siya, legion. Legion ko. Kay, masabot pasabot sa legion. Ha? Unsa nang legion? Ang legion igsoon sa Roman soldier, composed na siya og 2,000 personnel. Unay legion. Ang batalyon, composed na siya 500 na to sa 700 ka personnel. Tato pa og legion, dili ni siya batalyon. Unsa ni siya? Unsa ning legion? Kabalo mo sa term sa sundalo? O ako nakasabot-sabot ko gamay ani kay nasa imong gugub kang panghilista mo nang ako ning gi-differentiate kay naa man ko related sa pulong. O ang batalyon composed na siya og 500 to 700. Mo bitaw nang gitawag nila Alpha Company, Bravo Company, Charlie Company, Delta Company, Eco Company. Sagaran lima ra na siya. Unya ang sa company naa na siya 100 ka sundalo. So nangulo diha second loy o first loy or captain. So mo ang company. So kung yung company, sunod sa company is batalyon. Ang batalyon composed na siya og 5 ka company. Puro 4 ka company. So, muna yung 500 nga to sa 700. So, batalyon na siya. Hindi kang legion man. So, muna po niya. Ang next na po na brigade. Utang tawag, brigade, brigadier general. Pila man na ka batalyon. Ang brigade, composed na siya of 3 to 4 batallions. Ano ko ninyo? Sa diferensya, ang batalyon, ang sulod na 500 nga to ka 700 ka tao. Sundalo. Ang brigade, composed na siya of 3 to 4 battalions. Sa ato pa, legion siya. E ano, ang 500 i-times nimo to 2,000. So, muna gitawag og legion kasabot usa ka brigade sa demonyo. 4 ka batalyon. Muna, may unsa man ang division, di ba? Division. Kanang division, pasabot na compose po na siya og pila ka brigade. 3 or 4 ka brigade, muna gitawag division. Muna ang nangulo diha itawag nila og Major General, Lieutenant General, then tanan na kinatibukan na muna gitawag General. So nakuha ninyo? So muna nga atong lawas, ang nigawas na itong tawhanan legion pasabot 2,000 ka demonyo ang tuwa atong legion. Muna bisagwa siya kaon, kaya niyang tangtangon ang dagko kay kadina. Usgan kayo dili na to siya ang demonyo na isang pag sa nakadagko. Sampag sa sukod aning mga dagkong kaya sa kadina pas barko nga ihigot niya, kaya niya tantangon, limang ka na. Dili na to tawhanon. Demonyo na to. Ngunang si Samson, kita ninyo, bisag unsa kabuga atong gate sa Samson. Dagko kay ng gate sa sa tong iyang gisudlan na sa Palestine. Iya tong itangtang, gialsa gidala na to sa bungtod. Nakalay mo kag pagkadako adto nga gate. Kanang gate sa Jerusalem, kita ang gate sa Jerusalem. May na nakadagko, gialsa ra ng Samson o gidala na to sa bukid. Kinsa may nag-alsa to? Dili na Samson, ang spirit sa Elohim. So mo pinagtugbang, ha? Naay gitawag nato bad side na spirit, na good side na spirit. So mo ni karon nga to, ang pinakadabis ginaipasulod sa imong kinasuluran, ang Ruach HaKodesh. So once nga kasulod niya sa imo kanang gitawag nato og the fruit of the spirit is love, joy, peace, puro na mga general spirit. Kanang love general na. Kanang peace general na ano yung mga kutay-kutay na kay siyam na ka general na sulod sa imong kinasuloran na kung wala ka na lain na po na side ang operate sa imo kato na po mga bad side mo nang usahay ay tao nga magmaoy dili na espiritu sa Elohim legion na sabi na og may mga panahon may mga tao nga alahubog di ba? Ang panahubog igsoon, 4 na ka-spirito ang naana. Nga general lang ka-spirit. Sa example, kung ang tao mahubog, unsang spirito ang mamuhat sa yaha. Unang-una, siguro, ang makabantay no? Naay mga amahan na mahubog, pag uli sa balay, makita ang asawa, kulatahon. Tato. Ang spirito to sa tigre. Hanap po ng tiger. Ha? Naapoy mag-inom, magsihiyog, making, ha? Spirito to sa unggoy. Making spirit.
Ngayon, sunod na po na, pag mahubog, di ba? Naapoy, pag mahubog siya, dito na matulog sa iyahang gisukahan. Saman to, spiritus baboy. Ngayon, ang espiritu pag yan, itong espiritu sa tabo, kita mo itong, kaya kita bubuka ang iyang balhibo, pikat. O, di ba? Ang tao, pag mahubog na, yahay nagpasiatab. Oo. Yan na nga, mga ilonggo pa'y mahubog. Moingon nga, sa amo git, ang kwarta, ginapiko, ginapala. Ang utang, ginabuldos. Kamo sa mga manggawas ng mga panghambog, saan yung makainom na? So, muna ang nasulod sa tao. Okay. So, muna, He is the Spirit of Elohim. Importante yun nga, nasulod na to, Spirit yun sa Elohim. Okay, sa Romans 8 verse 9. Ibasa. Apan kamo wala diha sa unod, duha naa kamo sa espiritu. Tinuod man ang espiritu sa Elohim, nagapuyod diha sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa espiritu sa Misaya, dili iya sa Misaya. Okay. So, kung sa itong makita din ang Ruach HaKodesh is the Spirit of the Mashiach. Sa Spirit sa Mashiach, M-A-S-C-H-A-C-H, ba? He is the Spirit of Misaya na lang. Hindi, tamlibo. Sa ito, bakit sa walang Misaya? Moro, si Yeshua na. So sa ito pa, ang Ruach HaKodesh, naapod siya kinaiyahan o naapod siya Espiritu nga di kang Yeshua. So nato, kita ninyo ha, ang Holy Spirit, unang-una, Elohim siya. Ikaduha, naapod siya kinaiyahan sa usa ka persona. Ikatulo, naa siya Espiritu nga gikan sa Elohim. Ikaupat, naa siya Espiritu nga gikan kang Yeshua. So ito po, wala pinjay siya wala. Tumo niya ang Ruach HaKodesh, kinakabalugin mo. Huwag ka na, for example, ka na mag-prophecy. Kabalo mo, huwag kinsa gyoy nagsulti. Kabalo mo, amahan ba to? Kabalo mo, si Yeshua ba to? Huwag kabalo mo nga ang Ruach HaKodesh to. During nasa, yan na niyo makita sa mga na-experienceado na bitaw mong interpretation. Kabalo na mo nga, ang nagsuko karon sa pagbukas akong baba, ang amahan. Ay makabalo po ka, ang nagsuko karon nga buka akong baba, ang si Yeshua gini. Dahil napoy panahon nga, ang nagpabukas akong baba, ang Ruach HaKodesh gini siya. So kanang tulo makikstorya na siya, dili napatay. So muna na, one day unya, experienceado na mo sa kalibutan sa espirituhan ng pagganindot kayo. Okay, sa Romans 8 verse 2. Dahil ang kasubuan sa kapakuhi na espiritu pinaagi kang Misaya Yeshua, nagpagawas ka na ko ikan sa balaod sa sala o sa kamatay. Okay. So, unsa di ang kuan? Ruach HaKodesh, He is the Spirit of life. Spirito sa kinabuhi. Mo ba? Romans 8. Okay, ingan diri. For the love, the Spirit of life. Spirit of life. Ato pa, Spirito sa kinabuhi. So wala gini maglagyo. Makita ninyo igsoon, ang tumong samahan kinabuhi. Ang tumong nila bungi siya kinabuhi. Ang tumong samahan ito kinabuhi. Puro yun kinabuhi mo nang itaw eternal life. Dili yun design sa Elohim ng kamatayon. Dili po na gusto ka bungi siya ang kamatayon. Dili po gusto ang balang espiritu kamatayon. Kisa na may gusto kamatayon? Demonyo. Unang from the very beginning, he is a murderer. Kisa yun na niyang ipatay ang iyahang kaugalingan. Okay, ano ninyo? So muna, ang Ruach HaKodesh, ang tumungkol niya, kinabuhi yun. Hindi ko siya gusto nga mamatay ta. Gusto yun niya, muanig yun ta sa kinabuhing walay katapusan. Eternal life. Okay. John 16 verse 13. Bago siya ang espiritu sa kamaturan, wala na siya magabadong ang espiritu sa kamaturan. At siya dili susunod sa iya kapalimot. Dili na siya pagulong sa kanang iyaw tumugan. Kung makayag, dili sa kanang Oh, klaro kayo ha. However, when the Spirit of truth, ato pa, kamaturan siya. He is the Spirit of truth. Di ba wala sila maglagyo ni Rabon Yeshua? Sa John 14:6 sa ingon, o sarang may kalainan sa Spirit of sa ang Yeshua.
Di ba ingon si Yeshua, ako mo ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Pero wala mag-ingon ang Ruach HaKodes, ako ang dalan. Ngano? Si Yeshua rin naging dalan. Pero ang Ruach HaKodes, na ang kinabuhi, na ang kamatuoran niya. Pero dili siya ang dalan. Siya lang tigtultul sa dalan. Nalakuan ninyo. So maunang, kung wala ka litay Ruach HaKodes, bisan pagkabalo ka nga siya siya maong dalan, kung wala mo giyan mo ng dalan na, kung ang Ruach HaKodes, di ka katultul sa dalan. Di ka kaabot samahan. Oh. Ang mga talagang pagtultul ana, ang Ruach HaKodes ra gyud. Kung sa kuan pa, butata sa king harian, hala, upot yun sa Ruach, kay siya mo giyan mo gadto sa amahan. Di ba? Ingon dito, no one comes to the Father except through me. Oh. Wala'y makaabot sa amahan, lawas mo pinaagi niya. Dahil kasi Yeshua, ang Ruach HaKodes, Espiritu mo po siya Yeshua. So, mo rin ilang diferensya. Ang Ruach HaKodes, dili siya ang dalan. Pero siya mo yung mutultul sa dalan. Diba? O, kuha ninyo. So, muna yung dito, however, when the Spirit of truth has come, He will guide you into all truth. Mugihan siya ninyo sa tanang kamaturan. For He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak and He will tell you things to come. So, musulti siya sa mga butang na umanabot. So, importante gid kayo igsuon na naawit tayo Ruach HaKodes na makita na itong unahan. Madungga na ito na, uy, naay kami nga kalamidad, naay kami nga warning, naay kami nga gubat, naay kami nga danger. Wala pa may tabong pangitabo sa kalibutan, kabalo na ka. Isa nagtultol nimo ang Espiritu sa Elohim mo, Espiritu sa mga the Ruach HaKodes. Okay, Hebrews 10:29. Sa inyong pag-unahuna, unsa ka nabi pa, ka mabukhat kayod sa silot na mahiaguman sa tao nga kayatak sa anak sa Elohim, o magapakawalay bili kadugo sa pagigsaad nga binaagi niini, di balaan siya, o magapanamas-tamas sa Espiritu sa grasya. Okay. Doon sa ito makita din kinsa ang Ruach HaKodes? Grasya po siya, no? He is the Spirit of grace. Oh. Grasya. Di ba kinsay puno sa grasya? Sa John 1:14, nikingon dito, and the Word became flesh and dwelt among us, si Rabon Yeshua, and we beheld His glory, the glory of the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. So sa ato pa, ang Ruach HaKodes, Espiritu siya sa grasya. Pero si Yeshua, kinsa ni si Yeshua? Full siya, full of grace. No? Puno siya sa grasya. So, wala gyud kalainan. Ha? Wala gyud siya kalainan. Pero dili ninyo makita nga ang Ruach HaKodes mo'y nagpalansang sa kahoy. Ha? Isa nagpalansang sa kahoy, si Yeshua. Pero nganong nakaya ni Rabon Yeshua ang pag-anto sa kahoy, ang Ruach HaKodes ni sulod niya. Muna ang Ruach HaKodes, once na musulod siya sa imong lawas, bisan pag unsa ka sakit, kaya nimong labangan. Anesthesia siya nimo. For example lang, mawadan mo loved ones. Pag kasakit kay nga emosyon mo bitaw nakalimutan, magdamoy-ngoy gid sa grabing kamingaw kasubaan ng kasakit. Ngano wala sila anesthesia. Pero kita nga na ay Ruach HaKodes ug nay mamatay, duha atong pagbati, di ba? Malipay ta o masugo ta. Pero kung imahog yung maglantaw ka sa gipadulngan sa namatyan, kabalugi kag sa langit mo nang malipayon ka. Isa man to naghatag ang Ruach. Pero maguna-una na po ka sa iyang physical appearance. Oh, kanang mingawon ka. Pero sa kalibutan, usa ra gyud lang mahuna-una ang iyang presensya. Uy, ngano nawala ka nang namatay man ka. Wala na sila kakilak-asa padulong. Pero kita, og may mamatay, kabaluta, natuwa sa gingharian, naa siya joy. Huwag sa may naghatag ato, ang Ruach HaKodes. Dahil kung walang Ruach HaKodes sa imo, magdamoy mo ikas kamatayan, umahin mo pa, wang bang nakatusukuan, lunganan. Gusto na po ka magpalubog. Binana. Si Rabon Yeshua, sa dagilansang siya sa kahoy, naa ang Ruach HaKodes siya. Unang, imagine na lang ninyo, kanang fashion of Christ na salida. Tanawa lang sa physical, kaya ka, tuloy mo dili. Kada lang 39 ka bungal, 39 stripes. Nagsimbolo na siya sa sakit. Ipadayag sa kuha, nagsimbolo na siya sa mga 39 ka mga strongholds. Mga dark world na siya, yung gibuntog ni Rabon Yeshua. Munang katong mga demonyo nagpasakit to siya, 39 to silang ihapak ang Rabon Yeshua. Gani ka nang tawag ka nang mag-fraternity blood. Hising. Pila ra ka bunal, dili lagi bunala sa paa. Huwag kay kabot og 40 o 30, patay na. Ngano? Ang imuhang system dili kadawat sa pain. Pero si Rabon Yeshua, nadawat na. Pero before ba siya gilansang sa kahoy, gibunal-bunal lang ba siya, di ba? Datigo pa imong dala panit. Then pag human, gialsa pag niya. Pag human,
Gibitay pa gid siya. Katulang lang gibunal-bunalan siya dito sa Praetorium, dito sa dapit ni sa kami Pontius Pilate. Patay na siya dito. Pero dili man gud matuman ang pananawon or ang plano sa Elohim sa hindi siya malansang sa kahoy. Ato tanan yung mga meaning ato, na ato'y fulfillment tanan. Nga malansang di siya sa kahoy. So anyway, tungod to sa grasya sa Elohim, Spirit of Grace. Yung Spirit of Grace, muna itong gikinahanglan sa paglahutay. Grasya, saan ang grasya? Unmerited favor. Unmerited ba? Dili tatakos, pero di tagaan ta. Muna itong unmerited. Yung merit gali, pasabot, kanang angayan ka. Pero unmerited favor. May dili taon ta angayan ihatag sa tuwa, pero dihatag sa tuwa. Muna yung grasya. Diba? So, grasya na siya. Okay, Romans 8:15. Kaya wala ka mo makalawan sa Espiritu sa pagkaulipon aron mga hadlok na usap ka mo. Nunua, kung inadawat ninyo ang Espiritu sa pagkainanak sa dihang managtuaw kita sa pagpangamuyo. Aba. Okay. Ano sa matang katawag? Aba. Dali, masugdan na ka sa Spirit. Actually, pag dawat pa na itong rabo ni Yeshua, hindi pa ka makonsider nga iyang anak. Nakadawat lang ta sa right. Katungod lang ba nga mahimong anak. Pero kano sa amang kamahimong makatawag niyang amahan, sadyang mabautismo anak ka. Confirmation na to nga anak na kanya. So sa ato pa, kinsay ni confirm ani nga anak na ka. Di ba si Rabo ni Yeshua sadyang nabautismuhan, adunay ruwa kakudis. Di ba? Oh. Ni tungtong niya ingon nga agila, ingon nga kalapati. Kung wala agila, ingon nga kalapati. Ni tungtong niya unsay tuyo adto? So, pag mauni karon ng imuhang spirit, soul, and body, pag tungtong sa ruwak hakudis diri, iyang tuyo dito, gisilyuhan ka. Pasabot, iya na kani Abay Elohim. Anak na kani Abay Elohim. So, seal lang to katong baptisin, silyo lang to siya. Kung naanan po ning ruwak hakudis, sa dihang mabot na ang baptisin, katong Pentecost, o kanang mabautismo na ka, sudlan ka din power, punoon ka niya. So munang mapuno ka, natural, maawas ka, mugawas yung baba. Muna na mag-tangs ka. Kanang pansigsoon, sign na sa fullness sa spirit. Kaya unsaon mo pagsulti, ganang pinulungan, uwa ka mapuno. So mapuno ng butilya sa baso, butilya, or garapon, sudlig daghang tubig. Natural, og mapuno siya, maawas din siya, mapuna. Sa diyang mabautisman ka sa ruwak hakudis, punoon dito niya mong sulod. Kung sa diyang mapuno na to, maawas to siya munang nanakay appearance. Nan, ang gusto niya Abay Elohim nga pirmi gyud ka puno. So mo nang gusto gyud nga pirmi gyud kang magtangs, sign na sa fullness sa spirit. So nakuha ninyo. So kanang dito dili niyo i-practice undang-undang mo. Ang labas ana mamalhan, mga tunga-tunga, mahimabaw, di gyud kaawas. Pero kining puno sa Banal Espiritu, anytime niya adlaw, pwede kang mag-pray. Sample ako, kada gabi man mag-pray devotion. O before ko matulog, dayon tulog datangs. Pag makamatas kadlawon, tangs. Ngano na, sign na sa fullness. Mugawas gid na siya. Mutabang gid na siya ni mo kampo. Nya kana ra mga ampo, perfect ra ba kay na. Bullseye kayong will ana sa Elohim. Nya dili mo gusto ana, ahaw mo mili mo atong pirmi butalo. Ang bisag usang mo pangayo, you ask amis pa naman. Sipya kinong pangayo. Here comes ka ng balance pito, naghatag nimo sintro gid kayo. Nya di ka gusto kay ayaw na gusto ako, pasabi na gusto ako mag-pray kay igo yun eh. Muna ito, mata, rong. Mata, sa imong mata. Rong. Ito, mata rong mangug ka. Eh nga no, himuha magmata, rong di ay. Kuha ninyo. So munang tudloan ka unsang pag-pray nga, tarong, igo yun kayo. Munang ruwak hakudis. Ano man, kadakog mata sa ruwak hakudis. Yan itong matagamay na tayo ni. Pagkadako niyang mata. Siya di maigo. Muna yung sagot. So Romans 8:15, dito niya, he is the spirit of sonship. Muna, dili tamatawag nga anak na kita niya, he is the spirit of sonship. Muna nga, daghay katawag ko, amahan-amahan. Pero ang pangutana, ngayon bakag amahan, uy, dili man ka na ko anak.
Di ba? Sa kalibutan, dahil kita amahan, tigiyawat na itong prayers katoliko. Amahan na mo, di ba? Pero ang pangutan na, tinuod lagi kang anak. Matinuod, kung saan na ito pagkasiguro ng anak na kita sa Elohim. Unang-una, inangan, pasal yun ka ni. John 3:5. Nabautismuhan kita sa tubig. O, anak na ka. Nang usahan mo ni mo pag-maintain sa pagtawag ng amahan, kailangan kagruwa ka kudis. Connection ni mo ganito niya nga, pirmi na ka nakikomunicate niya. Utang mo na to sa inyo ha, na naging pray without ceasing, daghang kay bintana sa kalangitan ang mga abri anak. Kung saan nga bintana? Bintana sa panalangin. Pag kadaghang kay panalangin igsoon, sulayin ninyo. Ag-ampo na kung mo pray in the spirit, tibok adlaw. Labi na mag-thanks mo. Pagkadaghan mo makita. Pagkadaghan ninyo masagtan. Pagkadaghan ninyo makabot na pagsabot. Sulayin ninyo. Ito na, nanabitaw itag 3 days ang fasting. Pag-pray, itag prayer and fast. Ha? Dili ra kayo nag-pray, nagpagutom ra ka niya, wala kay prayer. Ina na-pray ka, unsa na ka-pray? Pray in the spirit. Ha? Isang pag 3 days, 4 days, ha? Gaan kayo ng lawas, mura na kagiyal sa spirit. Daghang ka masagtan. Dali ra mo kayo pagpasabot sa imo ha. Mo niya. Diskubrihara doon na ninyo. Ako karon mo nang siguro, hindi na ako kinahanglan magpuasa. O ako nga po gigiyahan. Ang toyo sa fasting mangudigsuon, malabo pa ang direction sa imo ha. Pero klaro na ang direction sa imo, ano fasting mo kita naman nimo. Ngayon ka, Elohim mo pag-iwag ka balukod sa iyong plano sa kinabuhi ako puasa. Kita nimo na siya. Pero nakita na nimo, hindi na nimo kinalampang puasa ko. Kita naman nimo. Unsa na lang nimo? Tumangon nimo ang imuhang nakita. Obey ka sa imuhang nakita. Nalaka niya. Okay. Why did the Holy Spirit come? Ngano mga ihatag pa maning balang spirito? Okay. Ngano iabot ang balang spirito? John 16:14. Siya magahimaya anak ko, ay siya magawat niya itong mga ako. So, makayas, hindi ka rin. Okay. Ingon diri, He will glorify me, for He will take of what is mine and declare it to you. So, unsa di ay tuyo, nganong nanaog ang balang spirito. Kuha ninyo ni ha. Mo ni ang iyang pattern. Okay. Mo ni ang father. Okay, kutani mo ang father. Walay laing nakapahimaya sa father, kinsa raman ang son. Okay. Sa John 17, makita nimo din ha, nga ningon si Rabbi Yeshua, I have glorified you, Father. Ako na kang gihimaya amahan. Karon, ha, ubiya na ko sa kalibutan. Sa ato pa, ang son, nag-glorify niya ang Father. Nan karon, ang tuyo na pud sa Father, ang Ruach HaKodesh, iyang ipadala aron paghimaya sa anak. So nakuha ninyo. So ngunit karon, ang anak himaya sa amahan. Ang Ruach HaKodesh himaya sa anak. Nan karon kinsa may himaya sa balang espiritu? Kita. I-glorify na po nato ang Ruach HaKodesh. In what way? Through obedience. So nakuha ninyo? So ang tuyo di ay nga nang ipadala ang Holy Spirit is to glorify Yeshua. Dili niya i-glorify ang Father ha? Kaya amahan, kuntinto na kayo siya, tagbo na kayo siya kang Yeshua. So, para pahalipay na po sa anak, kaya nalipay mang amahan sa gihimo sa anak, ang amahan nagpadala na po sa balang spirito aron malipay na po ang anak. So, ang trabaho sa Ruach HaKodesh, lipayo na po niya ang anak. In what way? Sa unsang paagi? Pinaagi sa tunga kinabuhi. Nga kung unsang gibili ni Yeshua, atong sundon, pinaagi sa giya sa Ruach HaKodesh. So, ug daghan ang makatultol sa dalan, lipay kay na si Rabbi Yeshua. Muna iyang kalipay. Okay? Una is to glorify Yeshua. Ikaduha, unsay purpose ani? Unsa pa iyang purpose? Why did the Holy Spirit come? Luke 24:49. Tanawa, di kapadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan. Apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuluban na kamo gahom gikan sa kaitasan. Okay. Ingon dito si Rabbi Yeshua, wala pa siya mukayab ani. Ani kayab na siya di ano? Nabanhan na siya ni, di ba? Pero gingnan niya mga tinunan nga pabilin sa mo sa Jerusalem. Aron madawat ninyo ang saad sa ilang kay ngano man. Wala pa moabot ang adlaw sa Pentecost. Ang adlaw sa Pentecost, actually sa ug inyon hang tan-awon, ang paghatag sa Torah ngadto kang Moshe, adlaw to sa Pentecost. Ha? Adlaw to sa Pentecost nagihatag ang Torah kang Moshe dito sa bukid sa Sinai.
Then karon, ha? In sa kuan pa in commemoration bali sa paghandom, pag-abot sa Pentecost, dili natura ang ihatag sa amahan. Unsa yang ihatag? Ang Ruach HaKodesh. Kaya ngano, ang Ruach HaKodesh naapot sa iya ang balaod. Unsa lang ang balaod? Balaod sa spirit. Ngumoy angay na to sundon. Gawas nga ay balaod, naapod siya power. Oh. Muna ang balaod nanay gahom. So aron nga epektibo ang imong pagwali, epektibo ang imong pagpanangyaw, ubanan gid niya og gahom pinaagi sa Ruach HaKodesh. Muna wala ginan niya nga ayo sa muglakaw, ha? Ulata sa anggasa sa amahan, di ba? Acts 1:8 nito, and you shall receive power. Gikan sa Ruach HaKodesh, you will be my witnesses. Sa ato pa di ay, kung nagwali man ka nga wala kay Ruach HaKodesh, wala na eh. Gamay na kayo nasyag ka ng opening ba? Siguro ang tao nga makasabot sa imo katurag yung mga blight. Katong mga bugot, ikit kasabot. Pero og naa kay Ruach HaKodesh, ma-bright man o mabugo man, makasabot dyan. Yan na, tubod na sa power of wisdom na naa sa Ruach HaKodesh. Awalo mo dito sa China, sa ako lang nadunggan ng mga testimonyo. Ipadala dito, ha? Nigwan nila nga sa ato pang pinulungan, Yeshua loves you. Kana lay winalihan. Pila na katawsan nga mga Chinese nang hilak na. Oh, kana lay gisulti. Ingon nga, si Yeshua na higugman ninyo. Hilak na ang mga Chinese. Mga na-convert. Kinsa may nag-uban ato nga gahom? Ang balang spirito. Ang imong gipamulong, nag-uban ang conviction. Nag-uban ang gugma, nag-uban ang kaluoy, nag-uban ang pag-abri sa ilahang idulungo o kasikas. Sa ato pa, kanang nakaamgo sila ba nga, napaday na hibog mo na no? Actually, ang communist country. Actually, kung iyong tanawon, kung yun sila ba, kanang wala kalisot, iluhin dito sila. Bawal ka lang religion sila. Ang tayo mo rin sila nga, trabaho sila ni, swelduhan sila ni, dayon. Kumurjot po, wala ingon nga, na kay freedom, na kay daghang kay kulang sila ha. Pero sa diha na giwalihan sila, nga naa pa day tao o naa pa day iluhin manhigog mas ila. Manghilak sila eh. Ug kinsa man na power. Power na sa ruwak. Ini ito say magtudlo ta nga walay power. Isa kay pagsabot, di ba? Pamita nang ug magtudlo ka nga puno ka sa balang espiritu, ginihan ka sa balang espiritu, acknowledge pag ka sa balang espiritu. Notice niyo, di ba, daghang kay mga abis sa inyong mga salabutan. Ako, daghang kong madunggan nga mga wali nga, kani nga wali, murag intellect kani nga una kani. Pero, nagya po'y kalabutan sa pulong. Pero naapo ko yung mga wali nga madunggan ako nga, dugang kung may naglihan na makasabot ako dugang sa scripture. Nga naman, kasi nagpupunta to. Ang tao matulad sa balang spirito diya sa kanal. Okay, Acts 2:17-18, ibasa. Kung may tapos sa laing mga ataw, naingon ang ilihim, tumuo ko sa akong isip sa kanang gulod. Kung ang inyong mga anak sa lalaki o babae, mapanad na. Ang inyong mga matanong mga kita o mga karanoon. Ang inyong mga sikulang, nagdango o mga dango. Damgo. Damgo. O sa akong mga ulipon mga lalaki o mga ulipon mga babae, itong mga tawa, tumuo ko sa ilang akong espiritu. O, mapanad na. Oh, so muna na siya, ha? Notice niyo sa Old Testament, pinili lagi ang bubuan. Karon kutob sa mga yo, bubuan din niya. Ano man, promise man gud na niya sa to pa diri in fulfillment. Sa to pa ang pagtuman sa saad samahan. Di ingon diri in fulfillment of the promise of the Father. Of the Father. As a gift. Ang Ruach HaKodesh igsuon, sumaka rin sa Acts 5:32, isa gani siya, gift siya sa mubay kang Yeshua. So, obedient gani ka kang Yeshua, naklat, regaluhan kasamahan o Ruach HaKodesh. Kung makita ninyo, ang ginasahan sa Ruach HaKodesh, naag ginitinguha sa pag-obey. Kung obedient mo, ay, natural, ang gasa po sa Ruach HaKodesh, magdako po sa imo, magdako po, magkadagan. Notice ninyo, kanang 9 gifts, di ba ang 9 gifts na ay faith, miracle, healing, pwede na ninyo maangkon tanan. Ha? Ayaw mo pagtuo nga, kanang 9 gifts mo na siya, di ba? O, na ay wisdom, na ay knowledge, na ay faith, na ay miracle,
na ay healing, sign sa bagyot, healing, dayon, tongues, diverse tongues, prophecy, interpretation, pwede na niya hatag si mga tanan. Sa kuha lang, ang present yun sa kuha karon, naapo dia sa interpretation, naapo ko sa wisdom. Healing and miracle, dili kayo ko partial lang. Dali, miracle, kung kayo ko katistik o banog, hinatay. Healing, makayo lang ko, pero di pa rin hatong ginasahan din sa healing, dahil ang mga evangelist. Pero ang pinakanindot magudaan ayun, nindot man tanan. Ihatag man na siya, sumala po sa trabaho o sumala po sa design sa inyo. Pero, kana, pwede na mo madawat. As long as, padayon kang, obedient kang Yeshua. So, nakuha ninyo? So, inyaharang niya ng masinati. Okay. Attributes of the Holy Spirit. Ngayon, kag-usa man yung attributes. Unsay mga karakter ba? So, ato na na-studyuhan unsay atong objectives, kinsa ang balang espiritu, nganong nanaog ang balang espiritu, then unsa man iyahang mga karakter. Sa galing karakter? Mga kinaiyahan. Ang kinaiyahan sa balang espiritu, he has the attributes of personality. Meaning kag attribute gali, naa siya karakter sa usa ka persona, sa usa ka tao. Example lang, naa po siya intellect, dili ni bugo ang balang espiritu, naa siya intellect. Pagka-bright sa ruwa ka pulis. Muna ang tao na nabubuhan sa balang espiritu, pagka-bright yun. Example, si Salomo, nagibubuhan sa ruwa. Di ba? Naka-design siya pinaka-nindot na temple. Kinsa may makita pa nato diri nga nahimong grabe kayo ka si Joseph. Yun sa niya pag-improve ang Egypt. Tungod to sa ruwa ka pulis. Okay, nga naman, ang ruwa ka pulis, naa siya intellect. Kung saan yung intellect? Panghuna-huna. Okay, ato makita sa 1 Corinthians 2:10. Ibasa. Kini gipanayag sa inyong kanato niagi sa Espiritu. Kaya ang Espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang, takip sa mga kinahilabman sa Elohim. Dalimang ka na? Ingon diri, the Holy Spirit knows and searches the deep things of Elohim. Dalimang ka na? Mga lalong nga butang sa Elohim. Kinsay makasusiya na ang duwa ka pulis. Nan, kung ikaw na puno ka sa balang espiritu, pwede kayo masusihan, pwede ka musulod niya ito mga lalong ng mga butang diya sa Elohim. Inana ka power niya intellect. Ephesians 1:17. Maunta ang Elohim sa atong noong Yeshua Bisaya, ang may mayamong amahan, paghahatag kaninyo sa Espiritu sa kaalam kung sa pinanayag, iha sa kaibalo, ay kumunod. Okay. The Holy Spirit knows and searches the deep things of Elohim. Kung gusto galing mo mutugkad og mga ladlong nga mga butang sa Elohim, pagpuno mo sa ruwa. Pagtubo mo sa ruwa, pagpagaho mo sa ruwa, daghan kayo mo madiskubrihan ng mga ladlong nga mga butang sa Elohim. Ito nang siguro makaingon mo nga naman si Kuya Randy nga, say nakadto ni siya sa langit nga kabalo siya kung say tuwa dito sa langit. Una-una, kung naa ka espiritu sa Elohim, naa pay magwam nato nga naguna na. Nga padayon sa mga tinabong butang sa Elohim. So kita igo lang tang naminaw. Igo lang tang mudawat. Nan ang makadawat pud ani katong naa ko espiritu. Kaya wala espiritu sa Elohim, bisan pa musulti ka unsa tungka sa langit di gyud ka motuo. Di gyud ka motuo nga naman. Wala man ka espiritu sa Elohim, pero naa ka espiritu sa Elohim, maka-confirm ka mo, tinuod ba gyud na, naa ba gyud na. So makaingon po ka, ay imin kayo. Sa example. Sa kuha lang, siguro makaingon mo nga, tinuod ba gyud na, kana ko wala ka espiritu sa Elohim. Sa ako lang nasabtan sa mga alagad sa inyo nga, napadayagan unsay tuwa sa langit, pag ganindot kayo. Una ko, imin ako na bitang isulti sa inyo kaya arong madasig mo. Nga, diri sa kalibutan, shadow rin siya. Kung high-tech manggalit na dinhi, mas high-tech dito. Kung ang tao nang inahanglan siya house and lot, gianto na niabalik ko mansion and places. What? Nan. Kung ang tao sa kalibutan kinahanglan siya mga nindot nga mga sakinan, kadto kagula na gyud ni ibalhin dito. Unsa imong gusto? Sports ka? Unsa imong gusto nga sakinan nato sa langit? That is the deep things of Elohim. Kung ang tao nakaimbento siya pinaka-high-tech na sakinan, wala ka na ito sa langit. Muna example lang na sa deep things. Ang langit mong kuniksoon, dili ra na siya usa ka compartment. Kapag abot nato dito, magsigila tagluhod. Throne room ra to siya.
Human atong throne room, na ay mga places dito nga, place imong mga mansion. Human sa imong mga mansion, na ay mga beauty sa mga sa pa mga tourist spots. Pagkadaghang kay mga nindot nga mga talan-awon nga giandar dito. Nanli lang unsa imong gusto nga tuan dito, kay makita na nimo. Gani ako manggali nang gikuan sa inyo mga vision in the night. Pagkangit-ngit kay sa kagabion pero ngano makakita man ko mga pananahon. Makaingon ko nga abay Elohim. Kani nga akong nakita karon, wala ginis kalibutan na agid ni dinha sa imo. Kinsa may naghatag na sa imo. Ang ruwa ka hudis, parehag na siya sa imo. Unsay tuyo, aron magasig gyud ka muuli sa langit. Di, una-una ako nun ninyo, kung dili nindot ang langit, kung walay ganti sa langit, kung walay kinabuhing madagayan sa langit, kung walay kinabuhing madagayan sa langit, wato ka tag langit. Di, kamo ko na di. Kung kanang grabe nga kalipay, kung wala na sa langit, wato ka ka. Manikamot ka ka, dili gyud. Kinsa may nagtutol si Muana, kinsa may nagpakita na si Muha, ang ruwa ka pulis. Na naman, he knows and searches the deep things of him. Gamay ra kaya atong hagod direksyon, pero imong ganti dito pagkadako. Kinsa nagpadayag ana? Ang ruwa ka pulis. Kanilang lang mingon tag mga gagmay pa ning mga bata adili ta masayang og gamito ni sa bulaton na naman. Mauunan nay ka ng ilang pagtigong bahali ngadto sa langit. Pangutang ako nun ninyo, nganong nagbanto siya bayday, nganong magtigong matag bahali sa langit, para asa ning bahali? Okay. Kaya yun na, lay up treasures in heaven. Ayaw pagtigbati din sa yuta, kaya nga naman, kawaton, utot-oton, o matayara, o malatara. Pagtigong ka mo bahali nga to sa langit. Unsay tuyuan na? Natuntag ba ninyo unsay katuyuan? Anang pagtigong bahali nga to sa langit? Diba? So, kung wala kayo ka kodis, gaan na kayo ng tulong. Wala kayo bili, wala kayo sambingay. Pero sa tinuoray, naana siya ilalong nga kahulugan. Romans 8:27. Siya nga mao ang pagkasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao na sayo kung unsa ang huna-huna sa Espiritu. Kaya ang Espiritu, mga pangamuyo man, uyon sa kabubuton sa Elohim, alang sa mga balaan. Mao ni akong giingon igsuon. Nga ug ato lang kaugalingon nga prayer, dili gyud ka makasurbol. Dili gyud ka makaigo gyud sa sentro gyud. Pero ang ruwa ka kudis, ingon dinhi, klaro ha Romans 8:27. Nag-ingon siya dinhi. Now he who searches the heart knows the mind of the Spirit is because he makes intercession for us. He makes intercession for the saints according to the will of Elohim. He who searches the heart knows the mind of the Spirit. And because he makes intercession for the saints according to the will of Elohim. Ito pa ang ruwa ka kudis, muuni siya'y nangampo, nagampo, kung unsay kabubuton sa Elohim para sa tao. Na for example, magampo ka in the Spirit, kuha kayo ng kabubuton sa Elohim. Yan o, nakakita siya sa iyong kasing-kasing. Nagsusi siya sa mga hadlong nga butang. So ito nang ug sa kuan pa ni sayo na kayong pag-prayer oy. Dili lisod ang prayer. Sayo na kayo. Mag-thanks lang ka. Ang imong lang arong makasabot ka sa imong gitans, ang imong understanding mo na imong ipalihok. Para kampante ka ba? For example, ako abay Elohim, kabalo man gyud ko unsa gi panginalan ni tawhana pero nag-ampo ko nimo na kining tawhana sa ako nang una ha, pero ang gagawa sa kong baba, spirit, tongues, language in the Spirit. So katong language in the Spirit, mo nga itong mumit kung sa hindi at tawhana. Ang imuha na lang, i-confirm lang ka nga, basta kay giampon ako yung tawhana, huwag mo ko kabalo kung sinasing-kasing-kasing kung gusto niya o sa kaminanggan niya, basta kay dibuka ko sa kong baba, matagpo na to. So muna ka-power ang prayer sa Spirit. He knows. He knows the deep things. He searches. Nagsusi siya. So, pagkasayo na tayo, ingon lang ka-pray in the Spirit. Bisan sa itong mga panginahalan, di ba naatay kaugaling ang pagsabot sa panginahanglan, pero mas naapag yun ang ruwa ka kodis o kanang lalong pag yun ng imuhang panginahanglan. Sa kuha ako yung pangayabilihin, gusto ta ko na nakuha ni financial. Iniabot sa kuha contentment man, wala man yung iniabot. Sa yung gusto. Gusto pag yun kanyang iagi pag yun sa pagkakontinto. Gusto yun niya nga siya sa bigimang sinatiyon, bilit ng financial. Pa man, nanakay financial, mawala na po yung Maigo na katong Deuteronomy chapter 8 nga sa diyan, increase na imong gold, imong silver, nakalimot na ka sa inyo. So ang tawag makwartahan. Tanawan lang ninyo kung sa'yo resulta. Kalimot na siguro kampo kay
Ha? Sige na naghihap sa iyang kwarta. O tagaan mo karon og 2 million. Eh nung doon pakamot ampo, ban man, hapon saan ako ni kay basingin ako na. Siguro sambingay lang na, no? Pero what if og muabot ang tinuod nga naagi niabot ninyo million? Example lang. Na niabot nimong gwapong cellphone, time of prayer. Aw niya, nako kay kuti-kuti sa ako. Cellphone pa magay diverted na ka how much ko dahang kwarta. Ba? Oh. Okay, so mo ni ikson, ha? Ang Ruach HaKodesh is he possess a mind. So naa siya ay una-una. He possesses a mind. Okay, 1 Corinthians 2:13. Kinasultihan sa usap, dili sa mga pulong nga pinundo sa kaalam ng mga kawalan. Dili ang pinundo Espiritu sa pagkakabot. Mga butang nga ito halon, upan sa halong mga halon. Para yan. Karon, tawag ka. Okay. Sa 1 Corinthians 2:13, these things we also speak not in the words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with spiritual. So, kung sa ibang pasabutan ni, ang Ruach HaKodesh, mutudlo siya o mga butang espirituhanon, i-compare niya puro mga espirituhanon. O sa tawhanon para, o naagali kay kaalam sa kalibutan, mas labaw pag yun ang Ruach HaKodesh sa kaalam sa espirituhanon. So pasabutig soon nga sa mga butang nga espirituhanon, kaning Ruach HaKodesh mo ni siya number 1 na teacher. Okay. Sa John 14 verse 17. Basahan ninyo. Okay. Siya mo ang Espiritu kaulat. Kalibutan dili kanimo. Pagdawat kaniya kay dili man makita o makailang kaniya. Kapag kamo kailang kaniya kay naguban siya o nagpuyo siya. Okay. Ha? So, there sa 1 John 2:27, the anointing that is in you, mupuyo ninyo, di na mo kinahanglan pang matutudlo. Kani siya kung puno na mo sa Espiritu. Ha? One day on niya, teacher na niya mo sa pulong, mag-uli na mo sa pulong, di na mo kinahanglan pang mag-study. Ha? Ako, many times ito, ako nang itudlo sa inyo, ha, nga, kanang mag-teaching ko siya ba, wala, di ko kadungog ka na ng adlaw. Pero sa diyang naanak ko sa lingkuranan ako, ay hap ako makadungog. Di mo, wali magiging sa kaoras, 2 kaoras. So, yun sa matun ako, muna na ang product igsuon. Basta naa na ang dihog sa balang espiritu, kaning scripture, ha? Dali na kayo mo tunan. Pero na kay nara mo kay natunan po. So actually, iko na lang siya mo guide sa imo. Okay. So muna ingon diri nga ang intellect sa Ruach HaKodesh, mo ni ha, knows, searches, possess a mind, dayon he is able to teach. So pa motudlo siya nimo. O, mabitan niya itong mga kabatanunan. O, ako man nag-encourage nga kaniya to, swila pa kong high school. Hindi man po ko yung bugo, no? Mataas-taas man po kong IQ. Pero dili kayo kong gatuon. Unang-una, magtuon di kong Bible. Sa diha na nga, 4th year high school na ko. O, before ko mag-study sa akong lesson, magtuon di ko sa pulong. Mula gito akong gisaligan. Pero dili po yung nga di ko magtuon sa akong lesson. Kaya unsa may remind po sa Ruach HaKodesh ko po kinatunan. Magtuon ko pwede na gid masubsob. Pero una gid akong gitunan ang pulong yun. Kamo nang aloy po sa Elohim, no? Pasado ba yung pukusta ng exam? Tapuan pa man gali ko sa NCE sa mong school. Then tapuan po ko sa results sa emission IIT. Sa City High lang. Oh. So yun sa man to nako. Pero before ana, nagampog yung abayluhim. Ipapasar in taon ko. Abayluhin, tudloin taon ko. So, tudloan ko abayluhin. Tumuning mga sudyante na to karon kung nakulang ba yung kaalab, hala, pangayo mo abayluhin. So, yun na kayo na itudlo. Kaya nga naman, ang Ruach HaKodesh, he is able to teach. Mutudlo, manggalit siya mga lumbutan sa espirituhan, kung sa pakaning human wisdom. Next one. Okay. Letter B, nga character sa Holy Spirit, na siya intellect, nga po siya emotions and sensitivity. No? Ito pa, kita magod na tao, design tagikan sa Elohim. Ang Ruach HaKodesh, Elohim po siya.
So, huwag bitay kalainan. Kung masilo ta, masilo po ang Ruach HaKodesh. Kung na ipagbatay Ruach HaKodesh, kung natin pagbatay, na po ipagbatay Ruach HaKodesh. Maurang yun sa tao. Ha? So, emotions and sensitivity. Ephesians 4:30. Sayaw ninyo pagsakita ng Espiritu nga balaan sa Elohim. Di kinsag, di katimrihan kamo alang sa adlaw sa pagpubos. Okay. Sa ito pa, ang Ruach HaKodesh can be grave. Sabi pasabot. Masubo po siya. Muna naging ayaw pasubo ang balang espiritu. Yung ano man, di ba, ikaw pa, kita tawhan, masubo ka rin, ganahan pa bukod ka makikamigo, ganahan pa bukod kang muhatag, ganahan pa bukod kang mutudlo. Dili yun, mo po na. Ayaw gid pasubo ang balang espiritu kay masubo po siya. Can be grave. Romans 15:30. Pangyoon ko kamo, mga igsoon, tungod sa atong Elohim, Yeshua Misaya, tungod sa gugma sa Espiritu, kapag pagpanlimbasog uban kanako diha sa inyong mga pagtampo ngadto sa Elohim alang kanako. Okay. So ang tao di ba mahigugma man ta? Mo lagi gyapon ang ruwa. The Holy Spirit can love. Mahigugma ko siya. So wa may kalainan nato. Mo nang suba pa nila ang Ruach HaKodesh mo gilang best friend. Sa mga alagad, di gid sila gusto sila ang ilang best friend. So muna ni kung best friend nato ang Ruach HaKodesh, dili gid nato siya sugod. Kaya ngano, masubo siya. Ikaduha, ang Ruach HaKodesh kanla. Igugmaon ko kanya. Okay, Hebrews 10:29. Sa inyong paghuna-huna, kung sa kalabi pa, ka mabugat kayo sa silot, ka may aguman sa tao nga magayatak sa anak sa Elohim, o magapa kawalay bini sa dugo, saad na pinaagi niini, balaan siya, o magapananastamas sa Espiritu sa grasya. Okay. Sa English na siya, ingon pa dito sa the Spirit can be insulted. Pwede nimo siyang i-open, pwede po nimo siyang insultuhon. Pero, bantay ka. So sa ato pa, the Ruach HaKodesh can be offended. Ato pa, nanong Ton Anthony, aron dili nato siya masilo. Kaya na di ay panamasta-masa nato ang dugo ni Rabon Yeshua, unang-unang nasilo ang Ruach HaKodesh. In what way? Kana bitaw mo paday tas pagpakasala. O dayon ka sa pagkadili matinuon, actually pirmi nimo siya gisilo. So muna ang Ruach HaKodesh can be offended. 1 Corinthians 12:11. Kapag mo, orang Espiritu ay buka ang ito iniktaran. Kataga ninyo, kaliya, o nagtrainay, iyas, ang tao, para sa iyo. Okay. Ang Ruach HaKodesh po, given po niya siya. Manghinatago niya siya og mga gasa. According pa diri, the Holy Spirit distribute the gifts according to His will. The Holy Spirit distributes gifts according to His will. Sato po di ay, muhatag po siya gasa. So, dili sa imong gusto, man pa man siguro uban sa inyo, Ruach HaKodesh, tagay ra ko gining healing and miracles. Ang iyang paghatag ison, dili sumala sa imong gusto. Sumala sa iyang gusto. Tuno ko ninyo? Kaya nga naman, nakakita siya unsa imuhang capability. Nakakita siya unsay para gid sa imuha. Nakakita siya unsa gyud epektibo nga gasa para sa imuha. So sa ato pa, unsa nimo pangayo ang gift? Hinanin na lang. O Rabon Yeshua or langit mga amahan o unsay nakita nimo kulang nako nga mo'y gusto sa balang espiritu nga ihatag sa kuha, ikaw may magbuot. So for example, kaning gasa sa pagpanudlo, teaching. Effective ka, tagaan ka. Preaching, tagaan ka. Encouragement, tagaan ka. Mabutan ni si Brad, dili ko matingala ni nga mudasing ninyo kay ngano man. Ang iyang ngalan na dawat ni Barnabas. Unsa man ang Barnabas? Sons of encouragement. Kung sige kinig-encourage sa inyo, So ayaw po na ninyo siluin. Kay ngano man, design sa Elohim nga muhatag siya encouragement. Actually, lahi ng exhorter, lahi po ng encourager.
Adto una na akong nadawat nga gasa before ko nahimo ani nga ministry kani papanudlo o pagtukod og kasimbahanan. Encourager ako. Ha? Inanaga pa akong gasa sa iya ha. Encouragement ba? Sige lang kong encourage. Bisag dangas pagsulay. Sige ra parayon lang kita. Bisag grabe nang ginagibati sa igsoon, grabe nang kasilay. Sige igsoon, ayan na nag-itirti na padayon ra kita. Ha? Unsa akong pagdasi kadto na? Ay padayon ra kita. Padayon ra kita. Asal na makita nato be. Nga may encourage siya padayon. Naa na siya. O basahan niyo sa Acts 14. Acts 14, unsay gidasig sa mga apostolis ngadto sa mga converts. Acts 14:22, strengthening the souls of the disciples and exhorting them to continue in the faith, saying, we must through many tribulations enter the kingdom of Elohim. Unsay ilang pagdasig? Ha? Musulod yun ta sa gingharian sa Elohim bisag daghan kayong pagsulay. Dili ba na pagdasig? Dili ba na pag-encourage? Ikaw luyan na kay ka, grabe na kay ka problema, grabe na kay ka pagsulay, pero gidasig pag ka nga brad bisag daghan kang pasad lahot na lang. Kinana na ito. Mo na yung mga ginasahan sa mga encourager, mga exhorter. So kala nga gasa, dikan ka sa encouragement, mudangat na sa pagka-builder. Ha? One day niya, nanay mo pulis ako ang gasa. Ha? O preaching, teaching, builder. Puli na niya mo. So mo pulis akong gasa, one day mo retire, magyug ko. Ayaw ko ginamo bitaw ning daghan-daghan na i-raise up paron. Dili pa ni mao daghan pa i-raise up nga mga word minister ha. Kay kaning word minister mo ni mga washer, mo ni mga labandiro sa gingharian. Ba ninyo? Mo lang kamo mga word minister pangandam gyud og daghang tubig. Kay unsahon niyo paglabaw bisara ka baso yung tubig. Ha? Kitang mga word minister igsuon kinahanglan ang atong giandam nga tubig usa ka dakong suba. Ayaw mo pagmantinir og isa ka baso. So niyo paghinlo inyo ang kaugalingon mahilo di mo kahinlo sing anak, kahinlo sing asawa. Di mo makahinlo sa mga kaigsuonan. Mo ni gamit sa mga preacher o teacher ha. Mga labandiro taglabandira sa gingharian sa Elohim. Mingon itag kamo karon ang klase sa labandira igsuon na ay maglaba nga ihumol ra mo tubig. Maayo kitong ihumol ra mo tubig. Pero naay labandira kusok-kusokon na mo. Handa mo magpakurso. Na ako'y mga labandira maganda mo palo-palo. Na kanira bang palo-palo nga labandira mo hindi nakaganahan. Pero makahinlo, di ba? Na ako'y mga labandira tingpuga. Pantay mo. Kay mura ba ni giingon sa pulong? Kinsa tong makasulod sa gingharian sa Elohim? Ha? Basig nalimot mo sa pinadayag ha, tanawa gay ng pinadayag versikulo 7 at chapter 7 verse 14. Kinsa ning mga nidaog ingon diri this one, then one of the elders answered to me saying, who are these arrayed in white robes? Where did they come from? And he said to him, sir, you know. So he said to me, these are the ones who came out of the great tribulation and washed their robes and make them white in the blood of the Lamb. Kinsa ning mga nagsuot og puti nga bisti? Puti niya mga nagmadaugon sa crime nga magsulay nga nanglaba sa ilang mga kuko diha sa dugo ni Rabboni Yeshua. Ato ba sa nang nanglaba? Mga labandira. So daghan-daghan pa ni kay ngano? Ako ni napamalandungan nga ining mga word minister, mga Levites ni. Kabalo ba mga sa panahon ni Shlomo, pilay ihawon nga mga baka o karniro. Thousands. O duhara ka mo pigihaw. Panos ang tanang mga baho to. Kinsay mo kiskis, kinsay mo hugas, kinsay mo hilipyo atong mga tinai. Nya mga pagkaon na ba sa mga priest o mga high priest, mga laman loob. Na ug walay tigugas atong tinai, ang high priest makakaon sa tayo. Ha? So mo lang mga Levites pagkadaghan kaysa ng assistant. Ano? Tighugas to sa mga opiring. Nakita opiring ba yan? Nari daghang i-resap diri. Ayaw mo pagdaho magkanang nara sa word ministry. Mura na sila pagkadaghang i-resap diri. Pagpa-qualified lang mo. O daghang tag labandira. Ha? Natural labandira. Nambiwan yung laban mo kaugalingon. Okay. So mo niya, the Holy Spirit distributes according to His will. Okay, John 16 verse 8. Kung siya mo atin
pagkabandoon niya ang kalibutan may tungod sa katarungan sa pagbo. Okay. Ang trabaho sa Ruach HaKodesh, ingon dire, he convicts and convince. Ha? The Ruach convicts. Unsa man ang convicts? And convince. Unsa nang convicts? Kanang convictahon ka ba nga, Brad? Mali gid lagi na imong gihimo, Brad. Di na eksakto, Brad. Tawag convictan na ka. So, imo din suggestion nga, may pabat inani mong himuon. So, imo nang gi-convince. Mo na itong trabaho. Ang trabaho sa balang spirito, ato po ng trabaho asa man nakita be. Sa 2 Timothy chapter 3, basaha unsay tugon ni Paul kang Timothy. Ha? Ingon diri preach the word, be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort with all long suffering and teaching. Convince. Ang mukonbiktar ang Ruach. So ang trabaho sa Ruach is he convicts and convince. So ba gi-convictar ka nga dili na mo, Brad. Dili na insakto, Brad. Then mutudlo ko siya mo convince pud siya nimo. Naay mga alagad na ilang trabaho sige pangumbiktar. Sige pangumbinser para sa gingharian. So trabaho na sa Ruach. Pasabot igsoon nga ang Ruach naa siya emotions and sensitivity. Ha? So unsa niyang kinayahan? Masilo siya, migugma siya, unsa ni offended? Mas ade, kining grade masubo, migugma, masilo, muhatag siya gasa, ug mukinbiktar siya ug mukonvincer siya. Ha? So ikaduha niya nga attributes, imo man di attributes of the Holy Spirit, he has the attributes of personality. Ang iyang personality nasa intellect, nasa emotions and sensitivity. Ang ikaduha niya nga character is he receives the ascriptions of personality. So ibot pasabot, naa siya source of personality. Meaning, di ba ang tao naa siya personality? Naa siya tinugdan sa personality. Inana diyan po ng Ruach. So nga nang ato ni siyang gitun-an, aron makahibalog gyud ta unsa gyud ang Ruach. So after ani, dito na pud niya ta pagtudlo unsay mga trabaho sa Ruach HaKodesh, unsa ning baptism sa Ruach HaKodesh, unsa ning empowering sa Ruach HaKodesh, unsa ning pagpabiya sa Ruach HaKodesh. So ato lang ning gitun-an karon aron dili mo mawala na tungod sa kahibalo sa Ruach HaKodesh. Okay. Taas-taas pa man ni siya pero diri lang sa tataman.